Magsabaw kog presko kaayo nga tulay matas og haluan na kog tinangkong no, siyempre dili mawala ang sibuyas dahon, kamatis og bombay. Siyempre di pa ni mawala atong kamunggay matas kay mao ni nagdalag vitamin sa tong lawas no, gawas atong tinangkong og pagkahuman ato na nang hagpaton diya kay maoro po na ang ako lutoon karon adlaw matas kay ako mga anak manggod gusto na pud sila mo sabaw. Ko manggod matas basta dili ko kasabaw sa sulod sa kadlaw mangita jud og paraan na para makasabaw no. Example wala mi isda pero mosabaw gyapon ko ang akong sabawon diya kamunggay ra jud puros og asin bitchin lang daog na. Isa pag unsa kadagan sa sudan matas basta walay sinabaw maningkamot yung guglutoan ano balag ako ra mo kaon balag isa lang ka baso basta naa. Matats sa tulon ning bahinon kay daghan na kay ni. Kay ugma matats so ano pud mi sudan. Total sinabaw man ni. Oh. Pritoho ni ugma, dipinsa matats kay na pigado kay ato panagat karon. Ana jud ko matas basta nihit kit ang panagat nato, nihit kay ang isda ako jud nang budgeton no kay kung hotdon pud ako nagluto, di gyapon na mahurot og kaon, masayang lang jud siya. Sa karong panahon na matas mamalit kag isda bali 50, di jud mi maapod ana kay pila mi ka buok og isa pa kusog kay mi mukaon ng isda kay mo binato panginabuhi sukad pa sa una hantod karon. Nahuman na maglunod ang isda matas ato na naisunod ang kamunggay og tinangkong no, di lang nato dugayong matas kay kaning isda bag-o pa kay ning kuha. So di nato sa dugayon kay basig malata. Awa matas pila lang ka buok isda akong gibutang pero gidaghan ako ng gulay og ang kamunggay kay mao ni pinakadabis sa sinabaw. Karon kay naluto naman na human nagtimpla ato ni sa pautan kung okay ba iyang giluto, okay dili. Okay kayo. Aw okay man di matas ato na ni hukaron kay perti na pagkagutuman no tan-aw gud ang sabaw na to diraw ga istar tungod sa kapresko sa isda. O nagiingon matas nga basta init pag ang sinabaw ato na hukaron kay once mabugnaw na wa nay lasa o wa nay lami di ba lahi ra jud basta init pa. Ayon na lang gani matas nga naidunggo atong amigo ganihan no mao nang gihatag sa to ng isdaan na og mao na ako nang gisabaw og ang katong ato akon tong taguon para pritohon pagkaugma. Abi jud kanit sa to panagat karon matas kay imagine mo na pito ka adlaw nga wa may dunggo-dunggo sumuot no pagkadunggo sa isda na ignorante ta kadiyot no nabaguhan ta mo nang ako din siyang gisabaw kay gimingaw jud kog sinabaw. Abi niya matas pasay kanto ka presko ang isda lami jud kay to sa kilawon pero wala na nako gikilaw matas gipugnan lang nako akong ginahuan no kay once may naikan ko tog kilaw wa na misud-an panihapon og pagkaugma pod. Ano ni ana na lang ko sa akong sarili matas kung naidunggo pagkaugma dito na lang ko mabawi og kinilaw no kay kani amo sa ning budgeton kay wa patay kwarta ikapalit og sudan matas mo nang tiis sa takaron tungod sa kapigado sa panahon.